Ay butang mga idol karon isa po ko kasi manawa ka to sa area no kay naglaglaag tas yung likod ba likod island nya karon bahal ta po sa area nya katong niaging mga April 3 nagkating ko nya karon nanapig wag saging kay ang itong ginagawa nako karon mga guwang na kayo karon nanapig guwang ta pud mga katapusan ra sakto gid kaya bro guwang na halos kabalion na kay tungod sa dako sa bulig batsitab kanang gitumba ko na siya batsitab diretso na yo guwang na ba ha nagguwang na